So walay tulogay ha, magpa-oral ra ba ko? Dapat maka-answer yun. So makita ra akong gi-share. Yes, sir. Yes, sir. Oh, sir. Kitchen, Yes, sir. sir. Yes, sir. Okay, so what is constructor? So mo na to topic ng constructor, destructor, and ay napadi ay dili pa dayta kasulod karon sa kuan. Puro na bantayan actually wala na nako gi-review ning kuan. O akong i-discuss karon. This is my kuan naman good fourth time na mag-handle og OP, and basically familiar na nako. Much better og nagin mi mga in-depth ni mga questions, mga analysis, and then mo turn into questions which is ato ang i-collaborate karon, and ako at the same time ako pod maka-learn. Kay nukto ko sa mga questions wow. Sige, let's answer that in the next meeting. Okay. So sige, mao ni atong topic karon, constructor, destructor, and encapsulation for about 2 hours. Okay? Included ang mga activities such as oral and group activity. Okay? So I hope maka-group activity puta karon. Okay, so what is constructor? So basically, when we say constructor, it is a special method. Okay? Nada tayong mga common methods which are not special, kay common man, so such as this, no? Kaning accelerate, brake, turn or drift. Sir, how can we say that this is a common method? Simply because these methods are not constructor. Philosophically speaking. Nagets na yung point? This method, sir, magklase rin ako, sir? Okay na, sir. Okay, akong balik ko, no, constructor. So, constructor are special method. So, what are you seeing today, right now? Natay tulo ka methods: accelerate, brake, and turn or drift. Okay? So, makaingon ka, ma-common siya ang method. Why? Because these methods are not constructor. Okay? Bali Because common na siya, sir. when we say gibali-bali ran ako, no, when we say constructor man good, it is a special method. Therefore, when a method is not a constructor method, therefore it is a common method. It's just a typical method, no? Common for usage, for Yes, sir. program Normal. implementation usage. Okay, so keep in mind ha, note na ninyo ha, nga pag constructor, it is a special method. Okay, so padayon ta sa atong definition. Whose task, okay, not siya task, is to initialize the object of the class. Okay, so I open sa akong miro, guys ha. Okay, murag kinahanglan na kita mo kuan ani. Mo nagitay visuals gamiton ani sa aside sa Sir, excuse me, sir. program na gid nga maka luod kay tan-awon ng programming. Ano hinay man ng internet sa office. So bantayan ninyo na ako sa office karon. Okay, this is not my house. This is my second house. Okay, so it is a special method. So ato lang i-continue na itong nasugdan gahapon, no? Balik to sa definition. So one nag-open pa. So whose task? Ang task daw, every method, we do know nga, there are methods, though common, whether common siya or special, it has a task. So when we say method po di ay ang constructor, and yet it is special indeed. It is special, and unsa man ni iyang special task. Okay? When we draw a picture of object on your mind, you simply thought of, like, for example, we draw in mind a particular object, a special object for us, let's say bird. Okay, this is a bird object. Okay,
So, how do ayun, padakon. So, this is an object for us. Okay? This circle serve as a bird object bird. Okay? So, first, pag mag-define ka og object, you do know, by default, by convention, okay, by default, na siya ay fields and properties. Di ba? Fields and attributes. Properties and attributes. So, katong mga methods and fields niya. Okay? So, dili siya enough nga moingon lang ka, nana kay bird. Is it enough? Is it enough to give a full picture of an object na nasa imong mind? Sakto ra ba, enough ra ba nga moingon kag bird? Okay, buo na ang object. It must have what? It must have properties and behavior. And when speaking about properties, fields niya, let's say this bird, this object, for example, okay? Let's say this bird, kaya itong padakon, this is an object bird. Enough lang ba moingon tag bird? All objects has a properties and behavior. Okay? Except sa mga non-living things. No? Somehow na yung mga behavior ng uban. Okay? So, i-define na to ang iyahang properties. For example, the color of the bird. Okay? Isa na siya. Sunod, unsa pa, iyahang legs. Legs ba? Okay? So, let's say ana. Okay. Nanatay, sa ato ang kuan, no, atong pag-define nato sa atong object, dili siya akong balikon, dili enough nga moingon lang tag bird. Dapat i-define at the same time color, legs, which are the fields, the properties niya. And eventually mo abot ka sa point na mag-define pagig ka sa iyahang behavior. But enough na gid nga maka-define man lang ka at least man lang sa iyahang fields. Enough na siya. Okay, na natin na-define duha ka fields karon, color and legs. These are attributes niya. Okay? And we do know nga by definition na siya color and legs, the question is pila iyahang color? Unsa iyang color? And then pila iyang legs? How do we give initial value to that? For example, we hide this one. We hide this object. We say this is just a bird. And we give properties, color and legs. Is it enough? Is it enough for us to define the full picture of this object on our mind? Enough na ba siya? Yung naka-call color. Unsa yung color? Nagpasabot mo ra kang na-define of value. For example, nag-define kag variables without nag-end imong program nga wala siya gi-vary ng mga value. Sakto ba na sa inyong mo-define ba mo variable nga ingana sa inyong program? Sa inyong na-learn sa fundamentals of programming. Really enough, no? Dapat, bisag asa to siya nga line, basta at least magamit siya. Bahalag asa to siya nga line magamit, at least nagamit. Nay ubang programming languages nga dili mo accept o mag-define kag variable niya wala nagamit ba? Like Python, try kag define of variables without using that a particular variable nga initially define nimo pero wa nimo gigamit, somehow mag-error siya. So nay mga hingana nga mga feature sa programming languages or sa programming technology. So we need to avoid that. Same way sa basic concepts sa OOP, you'll have to determine object and its fields. And at the same time, unsay gi-vary ato nga mga fields. Dili enough nga mayong okay, naay color ang bird, naay legs ang bird. But what is the color of that bird? And how many legs of that bird? Okay? Nagets na, no? Okay. So that is why constructor is special. Kay dapat man yun, butangan nimo initial value ang mga properties sa imuhang object. And the only way, the proper way by convention
nga mabutangan nimo siya field is by constructor. Okay? Atong gibuhat yesterday is very basic, very static, no? Time dependent siya, very static. Kung unsa atong gi-define sa atong program, inigran niya, mao ra gid pod. But eventually, sa later parts sa atong code, ato siyang gi-modify ang value. The way nganong niingon ko nga static is because diri nag-define na tadaan. Nagets ninyo? Nag-define na tag value daan. But how about wala na siya value? Okay? Wala is zero pod ni, wala siya wheel. Pero na siya car. Oh, model siya nga car. Pero wala siya a car siya no in a time being, and then ang iyang model, color, owner, wheel are empty. No, null. Walay sulod. So, wala kag nagtan-aw car nga wala. Okay? Asa may car, wala man day wheel. Walay ko model, walay color, walay owner. Asa man na car na dili. So, dili mag-end imong program ngayong ana lang. So, you will need a constructor. Okay? So, for example, nag-define na ka o nag-instantiate na ka. Okay? This is instantiation. Instantiation. Okay? Nag-define na ka. But dili siya enough. Okay? You'll have to give value. Okay? Later on, maingon man ka, okay? Gusto na ako mahibaw-an, let's say, mo mong client, sige daw, be, i-print daw ako ang total income, net income karon nga day, be. Imuhang, let's say, imuhang client mo, owner ato nga bank, ikaw nag-develop sa system. And he will request a particular feature atong imuhang system nga gibuhat, which is to print the net income of his business. And wala ka nagamit o bisag constructor man lang to give values aning imuhang somehow transactions are objects. Okay? In sa metaphor nga okay, so natay owner, color, which is empty, totally empty. Later on sa atong program i-assess to nato. Let's say mingon ta unsa man ang model no ato pa gyud siyang i-print. Okay? Stem, ato dira printa for example. Print na to ang color ni Azlea's car. And walay ni print. So, your program is totally useless. Okay? So, para sa mahimong useful, you'll have to give values. Okay? And those values must be time independent, must be dynamic. Your program must be dynamic, must be a time-dependent program. Okay? Mag-depend siya sa change sa imuhang, wala siya mag-depend sa time. Okay? Mag-depend siya sa changes changes nga buhaton sa user nga mo interact atong system. Okay? So, in this sense, mugamit tag ka nagitawag constructor. Based sa slides, na example din niya. Print public class hello. Okay? And then naa po siya hello. Okay? Mo day yung constructor no kuya day yung constructor murag same names you know sa iyang class. Kaya atong balik ko ng definition. Anong giingon siya nga special di ay sa second line? Anong giingon siya nga special? It's because its name ato nga method ha. The name of the constructor, the name of the method constructor is the same name as the class name. Okay? So, okay, mag-start ta. Sige, why labad, sir? Maghimo ta, sir. So, diri biyan ang method, no? Diri biyan ang method. Isulod nato sa car. Okay? Car man ang ato ang object. Car man ato ang class. Atong template para makahimo tag object. So, diri nato ibutang. So, class, mahimo tag paghimo tag same name daw method, public, void, car. Okay? Tingnan na to. Ano tayo constructor? Okay? Same name, dapat pareho ang cases. Okay? Kung car po diri ah. Okay? So balik ka sa definition. The constructor is invoked automatically whenever an object of its associated class is created.
Okay? When the object of its associated class is created. Kung kinsay nag-associate ato nga class, no, nag-instantiate siya, nag-create siya og instance, automatic, no, ma-invoke automatically ang constructor. Okay? Kasi pasabot ma-invoke automatically. How do we invoke a method actually? The way for us to invoke a method, di ba moingon ta dinhi susunod i-comment ha, di ba moingon ta dinhi as Leia's car dot, let's say we would like to invoke a common method accelerate. Di ba moingon ta dinhi as Leia's car dot, sa gayto giingon niyang plukyo gapon accelerate, and then inganaon pag what invoke, no, this is not an automatic invocation of a particular method. Kay ato man siyang gitawag, no, as Leia's car dot accelerate. This is a time dependent. Kung say define mo diha automatic, mo po diyang i-define sa program. But how about automatic siya, dynamic siya nga program? So mogamit tag constructor. Dili ang constructor dili na nimo kinahanglan tawgon pa. Dili na nimo siya kinahanglan hinganion pa mo tawag ka. Dili na. Kay ma-invoke na siya automatically. That is the sense. That what makes a constructor special. Take note niyo, no, ha? Dili na siya i-invoke. Di na ka moingon diri nga car. Okay, that's a no-no. Because constructor man siya. Other thing, constructor is the same name as the class name. Okay, next is, ningon po diri, it is called constructor because it constructs the values of data members of the class. It constructs what? The value that will vary a variable on that class members. So atong tan-awon. So unsa man day ginabuhat usually sa usa ka constructor as mentioned, muhatag siya value. It will construct the value. So mayon ta diri owner is equals to as Leia, and then color is equals to, let's say yellow yung gusto, yellow, and then model. So diri nimo siya i-construct ang iyang value, BMW, and then wheel is equals to, let's say 11. So is it correct? So let's try to run this program. Let's see kung mo-construct bagid siya. Let's say wala sa ta nag-define. Ato mag-print sa ta something og hello world dinhi. Try na to kung ma-invoke bagid siya automatically. Wala na to siya gitawag ha. Observe sa prior code na to. Wala ta nag-ingon as Leia's car.car. Okay? So atong parano ni nga program. So try na to kung ma-invoke bagid siya. Sir. Ha? Ay, salamat. Nag-print up ka sa Hello World. Mo lagi na lagi. Wala na kayo na ana Java isa CD desktop, and then CD. Salamat sa pagkuhan tanaw. My code.java. Okay, wala errors atong paraan atong code. My code run. Java my code wala siya wala siya na invoke. Atong balikon ang definition of constructor member whose task special. Actually na pay further diri nara. There is no need, right? Ato sa padayon no. At ma-modify pa ni nga kaning constructor. So napatay na miss din ang definition niya. So there is no need to write any statement to invoke the constructor. So no, if a normal member function is defined for zero initialization, so later na ato nang i-review balik. The constructor to accept no parameters is called the default constructor. Okay, kani pod, they should be declared in the public section. Asa man ang public section, these are the public section. Okay? Kay kung nana kay mga inner classes, so that will be na one.
public nga section. And then they will automatically, when objects are created, they do not have return types, okay? Okay, so atong i-remove to, no? Wala na daw siya return types. I-remove na nato ni. Okay? So first and foremost, the same name as the class name. And then wala siya return type. You'll have to note na not even void, they cannot return values. Okay? So dili man siya maka-return values, you don't have to remind the compiler nga, okay, dili na siya mo return value ha. Mayroon pong compiler, pilosopo, mga bay, kabalo man ko, di naman gina mo return. Ay, napagbutag void diha. So, murag yan na itong sense. Okay, they cannot be inherited through a derived class, can call the base class. Okay? Constructor cannot be virtual. Okay, later na. An object with constructors cannot be used as a member function on a union. So, balik ta dire. So, wala na rin siya return type. And by default, this is a public. Kaya gibutang na to sa public section. So, no need na ta magbutang og public nga modifier. Okay? So, pwede na. That's it. That's a constructor. Automatic constructor na siya. Okay? So, rerun our program. Atong i-recompile. And then, run. So, wala siya, rerun atong program, no? Wala siya gi-invoke. Wala na to siya wala na ta nag-write og special code para i-invoke pa siya. Automatic mo invoke na siya. Okay? Unlike atong mga common methods nga to ang gipang-define kaning accelerate, brake, turn, or drift, kinahanglan pa nimo siya tawgon. But sa car, so ito balik-balik itong istorya. Okay, wala question so far? Magtas-tas na akong na-discuss. No, na-invoke siya automatic, no? Unsa man po, the question is, what if i-leave na ko empty? Okay? Let's say, ibutang tagilingan na, no? What if i-leave na to empty ang ato ang main? Ma-invoke ba gihapon siya automatically? Dili, sir. Dili, wala no? mo ka na- Dito ra wala mo siya nga ka part i-delete. ma-invoke. Okay? Dito ra siya nga part mo invoke when the object comes into picture. No? Comes into what? Comes into your Instance. program. Kinahanglan magbutang gikag instantiation nga parts sa imong program. Okay? After aning nga line, automatic ma-invoke din na siya. Kay imo matong gi-define to nga class. Parang nag-draw na dayon ka og object. Pag draw atong nga object, mohatag din siya initial nga value, which is katong gibuhat na to ganina. No? Katong owner, just nag-type na ko outro. Owner is lang andubi. So, auto, no? So, hingana. So, ato na i-remove ning public void. Okay? So, pag-draw nimo ato na object, bird, and then color, na siya, car, pag-draw nimo sa object na car, na siya owner, color, model, wheel, by default, wala pa siya value, and then pag-instantiate nimo, automatic na invoke ang constructor, which is ang purpose is to construct the values, the variable or the fields of that class, of that object. And then, so, by convention, no, dapat i-follow gini siya nga concept. So, when your object as a variable and it needs to have an initial value, okay, imo siyang gi-instantiate ito siya nga class, you'll have to define the basic values nga gi-vary ato yang mga fields. Okay? So, klaro na siya ha? Okay. Okay. Balikon to na to ang iyang mga definition. So, okay na to dani sa second slide. Nakita na to yung example. Okay? And then, constructor, there is no need to write any statement. Okay? If a normal member function is defined for 0 initialization, we would need to invoke this function for each of the objects separately. Unsa daw? What are the normal member function?
So unlike sa constructor, dili na nimo siya invoke. So gihatagan ko yung statement ang mga normal member function, which is previously akong gi-mention as common function. Normal member function, common function, mo siya nga definition, is defined for zero initialization. How about wala kay gibuhat, no, wala kay constructor. Let's just say wala kay constructor, and kani nga program, kani nga line of code, diri nimo gibutang. So you'll have to define, you'll have to invoke the break method. Okay? And for zero initialization, what? We would need to invoke this function for each of the objects separately. Okay? Kinahanglan kina-invoke gini mo ang mga common normal member function. Mo na problem niya. So, ang multi-downside sa mga common member function or mga normal member function. So, naman siya downside, that is why ni comes into picture ang constructor. Okay? Na-represent siya atong downside sa normal member function. So a constructor that needs an accept no parameter is called the default constructor. Okay? Unsa gani ang parameters? Parameters are defined along sa initial definition sa imuhang method. So obviously wala tay parameters din niya. Sakto ba? Miss Buna? Wala tay parameters di ba dire Miss Buna? Natug naman siguro eh. Yes, sir. So by default unsa may tawag ani nga constructor, Miss Buna? Natug ba ni or wala? Unsa may tawag ana nga constructor? A constructor that sets no parameter is called, unsa ka na siya? Wala man ay parameter. Limit man siya atong definition. Unsay tawag? Ayay natug din na di ay nag-CR, nag-kuhan sa nanudlay, nilakaw sa kadyot, nanudlay sa tingana. Actually, gitawag sa default constructor. Okay? Okay, sir. Comment yung niya para natin guys, default constructor. Okay? So this is a code constructor. How about katong mga constructor? Again, constructor is a method. So somehow, pwede nimo siya butangan og parameters. So whenever a method constructor has no parameter, it is a default constructor. But how about there is a parameter? At least one parameter. So unsa po itawag ana niya? Itawag na siya the constructor that can take arguments, kay naman siya parameters, are called parameterized constructor. So let's look on how we make one parameterized constructor. Okay? So unsa ganitong constructor? Same name sa iyahang class. So maghimutag car, gihapon din niya pwede siya mag-multiple constructor. Basta kay dili lang pareho. Ang isa default, ang isa parameterized. Or pwede pod parameterized, mag-differ lang sa parameters, numbers, or type sa parameters. Okay, later on. So, taas-taas ning discussion no, about sa constructor lang. Okay, so maghimutag parameterized. Again, ang parameterized can accept, a constructor method that can accept a value nga imuhang i-throw sa iya. So, let's say maghimo ta diri og string x, string y, string z, and then string xx. So, parameterized. Pila ka parameters? So currently there are 4 parameters. Cx, cy, cz, and xx are all in the form of string data type. Okay? So again, ang constructor ma-invoke siya automatically. Okay? Na-invoke siya when? Na-invoke siya upon describing, upon creating object representation, upon the creation of
No, during. Mas nitong na term gamiton during. During the creation of our instance. So, instance kani. So, diri na to siya ibutang. Let's say, define ako ang Azlea. So, mo niyahang for this X, and then yellow for the Y, and then BMW for the Z, BMW, and then 11 for the what? XX. So, since number man atong gipasa din niya, dapat ato ning usbon. Ato ni siyang himuong integer. Okay? So magtungod man na ang Azlea sa first nga parameter dito po sa first niya nga argument dito po sa first niya nga parameter. Okay? So int 11. So ato na ning ato sa ning i-remove ning confusing part din niya. Sige ato sang i-hide. Okay, diri sa ta mag-focus sa parameterized constructor. Okay? So okay. And then ato na yung assignan og value. Again, unsa gani purpose constructor? It will construct the fields for the values of that fields. So, as owner is equal sa X, and then color is equals to Y. So, I hope nakasunod mo ha. Hinay-hinay na wag ako pag-discuss din hiya. Pag-sure mo diha. Nakasunod? Let's say we will print the number of wheels. System that out the print line. We will print as layas dot wheel. Okay, the number of wheels. Okay, atong i-recompile. Okay, 11. So walay problem. So I will give you time no to go on to assimilate what has been taught sa inyo karon. Okay, so tanawa sa inyo ang code. Naktuki sa ninyo. Agad tamog time, mga 2 minutes. Pwede ra mo mukuan ha. Raise of hand. Pwede mo ask question. Ay, na tubig. Ako tubig. Okay na? Okay. So, padayon ta. Sir.
Okay, way question no? Sige, proceed ta. Okay. So, na-invoke automatically no ang kani parameterized constructor. It's because it is a constructor. Okay? Though different siyang constructor, it is a parameterized constructor having four different different inputs or parameters nga or arguments na kaya niya dawaton. Okay? So yung ana. And then eventually, later on, katong nga mga inputs ato ang gitake and gi-assign nato sa fields, properties sa imuhang class. Okay? Okay. So, padayon ta. How about we add we have multiple instances, okay? Sunod kang kuan ni. Let's say kang medalya scar. And then medalya na pud ni. Okay? Medalya, and then ang iyang gusto nga color is red. And then BMW gihapon ang model. Ha? Pink. And then ang iyang kuan is 14. Okay? So kuman ani, let's say i-print na to. System out that print line. Print ln, i-print na to kang Azleas i-print na to owner, and then print na to ang Azleas.color, Azleas.model, Azleas.wheel. Okay? And then later on, kang kuan na po dayon, kang medalya. Okay, ito i-copy. So, medalya scar, ato lang i-change ng instance. Okay? Okay na siya kama, sir, or i-flash ko na siya. Ay, nalimot ko. Basta sa Dili ni siya. Salamat. Kuan din ni sayop itong kama, dapat kuan siya yung ani mo siya i-encapsulate. Okay? Very good, no? Very good. Okay? So, ikot sa babaw, siyang i-encapsulate. Okay? So, okay. Ako nang i-paste nga code sa Miro, no, para pwede rin ninyo kapihon. Dali na lang sa chat. Okay, po para kung gusto mo sabay bitaw. Okay, so na ako lang na-paste din na sa chat. Actually, wala na copy, wala na paste ng iyang full code. Ito na lang i-alam-alam. So, ang na-paste na taman sa car. So, mag-paste po sa car na class lang. Okay? So, okay. So, actually, naka-create na kita og duha ka object. So, these objects are Azleas car. So, this is Azleas car. And then, na siya ay upat ka properties. Oni? Actually, dapat nagamit ang class na model sa UML. Ilang? So, kani. And then, pagam okay. And then kani, copy-paste na lang na to. Kani pod kang no. Azleas car, and then kang medalya. Okay? Medalya car. So, na-create objects. Duha ka object. Kay basically duha man natong instantiation. Gi-instantiate. Okay. So pwede ra na siya no kung ato ning i-run. So i-run cd desktop, wag to sa desktop cd, and then java my code. Tanan baka balo na ani kasing tanawa lang to ninyo akong tutorial.
May code at Java. Okay, so Azleas, yellow, BMW 11. Medallia red, BMW 14 ang iyang wheels. Okay? So, wala question? Actually, other thing po na kanindot sa constructor is pwede ta magamit og constructor overriding. Isa ha? Taraw na ako kung sakto ba ko. O ako nasipyat. Oh, sir. So, ang overriding is kung ano magud siya. Pwede ka, nagpasabot sa overriding, method overriding is, pwede ka makadeclare og multiple method having the same name. Pwede ka makadeclare og multiple methods having the same name. Nga naka-powerful sa Java. Actually, basically sa OP implementation. Pwede ka makadeclare og multiple overload ni siya, overriding. Isa ha? Overloading, sir. Overriding, overloading. Nalimot na mo ani. Overloading na ito, sir. Multiple one. Okay. Overloading day, overloading. Okay, this is called overloading. Okay, take note na ha, overloading day. Okay. Ang overloading na concept is you can declare multiple methods having the same name. But nag-differ sila sa parameter. Mag-int x ka dinhiya, dapat dinhiya double nga y. This is equivalent to float. So yung ana, double y. And then, mayroon ka dinhiya nga string ang isa. Ang isa po double string. So that in that sense, diha silang differ. Okay? String y. And then dinhiya is string ang isa. And then float ang isa. Pwede na to float. Pwede na to float. Float y. Okay? So, yung ana, pwede multiple. Basta kay pareho lang ang ilahang name. And then differ sila sa number or types sa ilahang parameters. Dili ka pwede mag-double declaration sa break and then similar ang ilang parameter. Automatic mag-error na siya, ma-detect na sa imong Java virtual machine. Okay? During compilation. So dili na pwede. So dapat at least man lang mag-differ ang ilang type. So that is why pag abot ko rin nag-double na ta sa y. Okay? So yung ana. So pwede siya sa mga normal member function or katong mga common member function. How about sa constructor? Actually, sa constructor, pwede po di ay siya. Okay? Sa constructor, pwede siya. So saan lang ikuan? Sige, di na ako na i-delete no kani. Overloading, at na ikuan inote niya. Kaya ako nag-send sa inyo. Okay? Overloading na siya ang mga method. Pwede po di ay sa constructor. Sa mga common member function, pwede. Sa mga special member functions such as constructor, pwede. So, pwede ta diri mag-multiple nga method constructor. Basta kay nag-differ lang sila sa parameters. Sa unsa man pud ni siya nga cases ma-apply. Hala no, mo ana gid mo ba? Hala no, ngano manggid nga ang pwede man siya, ngano pwede man siya. Nay duha ka method nga constructor and then nag-differ sa parameters. Asa man na magamit in real world, in real life implementation. Asa man na magamit. How about hiniyo na to? How about maghimo tag case nga let's say naghimo tag instantiate ta, naghimo tag another object na gusto niya i-define, i-construct. Ang owner lang niya bahalag walay wheels. What if ingana? What if mo define kag object nga car, ang owner medalya,
No, bahalag wala alan siya ay owner. Red lang, and then with whether wala siya kuan model, basta kay naalang pud siya wheels. How about hingana? What if na mga hingana nga cases? So dapat imong program is very flexible, very unsa na complex, no? Kaya ni i-handle bisag unsa cases, no? So hingana kanindot, hingana ka powerful ang object-oriented programming. Pwede nato i-apply ng concept nga gitawag og overloading. Multiple methods, car, which is a constructor method, pero nag-differ sa parameters. So, ang atong assignan ra si color mo yung gusto no, red og ang wheels. So, mao ra po atong assignan, and then this is X, and then this is Y. Okay? And then later on, i-print na to ra ang iyang gusto kato iyang gi-assign. Okay? Okay, obviously, pag tan-aw na to, walay sulod. Okay? Try na to print ha. Wala lagi mo sulod sa medallias owner, and then try na to ang episode. Okay? Cindy. Sige mo close Sir. ani. String ka, sir, sa concert number, sir. Nag-string ka sa katong Ay dili number sayo, of dili na wheels, ni sir. medalya kung ano ni. Dili na ni medalya kang Solis na ni. Solis car. Solis car. So this is Solis car. Asa ko na sayop sa Katong concert, string na wheel, sir. Sa kuan, sa tama kuya din yung bata agin. Mayo kay integer man ang gipasa diri, so dapat integer ang mo accept. Okay? Mo man ang yung requirement kaning car nga method. Na once tawgon siya or once pasahan siya value, dapat kani ang iyang i-accept ra gyud. Okay? So i-run na to. Java, my code, Java. Okay, walay problem. And then Java, my code. So, obviously, walay output. No? Walay value kang Solis. No? Kang Solis car. Dili na niya gusto i-write sa car ang iyang name. And then, dili na niya gusto i-write sa car ang gusto niya nga model. Atong BMW. Ang gusto lang niya makita sa car nga naay sakit, naay ligid. And then, naay color. Okay? So, hingana ka powerful ang overloading. Later, overloading sa mga common method, i-apply na to. And maasabtan niyo ng concept, no? So, usa na karon. So, thank God nakaklasita. To-discuss a bit of overloading. Okay? So, na yung mga hingana nga cases no nga, mo transact ko, dili man pag mag-create kag kuan, for example, magto kag bank, mag-open account ka, sa registration, ikaw nga programmer, pwede ka mag-define o multiple nga, pwede ni mo i-apply tong overloading. Di ba? Multiple nga methods, at least di na mamahago imong hunahuna o hunahuna pag unsa may other transaction nga mao ra man na, di ba? Withdraw and deposit ra, register, deposit, withdraw, update account, o unsa ba diha? Loan. So for example, register nga part. And then magbalik-balik ra na imong method name. Register ning ana kadaghan. And then lahi-lahi ilag parameters. What if ako mag-register ko? Gusto ko ma-member ano nga bank. And then gusto na ako open account. Labi na yung mga cases nila, lahi na cases kada customer. Gusto na ako ani mag-apply lang for loan. Madaghan yung mga cases ba? Pero pag abot sa system implementation as programmer, isa ra dito ka method name imong gigamit. How powerful is that? No, sa imong program implementation, gabi ka powerful dayo. Sa hingana nga mga cases, ma-apply to nimo mga concept ng overloading. So hingana no, so I hope na gets ninyo. Okay ra ba? Ang tanod ako kang si Miss Ira, Jane, Hype. Okay ra ba na gets ra ma'am? Ipang-note na ako mga naka-gets dire be. Ako lang i-hide ng notepad.
Ma'am Hype? Natug ni ba? Nag-inom ni gatas ba? Natug na yun. Hello, Ma'am Hype? Madungog ba ko, guys? Yes, sir. Oh, dungog na Si Ma'am Hype, nakasabot ra, ma'am? Nagets ra ang concept sa constructor and then sa method overloading? I mean sa constructor overloading, nagets ra? Ma'am Hype? Basing kuan daot iyang mic. Si kuan, magpadaot-daot na mic ang uban, no? Si kuan, si Busa. Daot gid yung mic. Si Mr. Busa. Oh, okay na, Mr. Busa. Joshua Busa. Itong pangutana, sir? Nakasabot ra ba ka sa concept sa constructor and sa overloading? Kamay, Okay ra? sir. Nasabot. Oo. Okay. Sige, at least at least gamay. Okay. Okay, so padayon ta? Sige, padayon ta, no? Okay. So balik ta din hiya. So there is no need. A constructor that accept no parameters is called default constructor. So characteristics sa usa ka constructor are they should be declared in the public section. Okay? They are invoked automatically unsa man yung mga private section. For example, maghimo kag private class, no? Which is inner class. Mahimo ka diri class kuan, inner class pa yun. Class car, siya engine. So, dili siya pwede. Okay? Mga inner classes. Mga private classes, di siya pwede. Mga private section. They don't have return types. Okay, mga itong gibuhat kanina. Not even a void. They cannot be inherited through a derived class can call the base class. So for example, naghimo tag mo inherit ani nga class. For example, katong class, for example, kang medalya. Okay? And then natay kang ay for example class na gusto mo inherit sa iya ha. Okay? Ako lang usbon ang kuan niyo weights type. Okay? What for example na gusto mo inherit sa iya ha, so dili siya pwede. So pasabot ana for example sa inheritance man gud wa ko tani abot og inheritance maglibog sabot. Sige ako gamay lang ang concept sa inheritance. Let's say for example we have class engine and we do know nga ang car has an engine. And not just ang car lang ang nahi engine. Okay? Nabi engine ang motorcycle, di ba? Even ang plane, no, airplane. Even ang ships. Okay? So napon sila engine. So dili lang kay ang car. Okay? So maghimo taging ani nga concept. Ing ani magud ang inheritance. Mo inherit ta ba? For example, ato lang i-describe ha, for example kani. Okay, natay car. Draw tag car dinhi. This is a car. Ako lang yung ihinahinay og discuss sa inyo guys kay para appreciate ko ninyo ba nga kuan dili ra kay tapaspas. Okay? So for example, car, unsa pa nga object, let's say ship or kuan, yung ship. Plane, sir. And then Plane, sir. Plane. and then airplane. Train. Then, Train. so for example, train. Ticket. Sige, for example, sige ana. And then na sila gitawag parent class. Okay, for example, this is an engine. We don't know nga dili lang kay ang car or ang ship ang naay engine.
let's say mo inherit sila. Mo inherit sila kang engine. Okay, ni-inherit siya dira, and then si kuan pod, si ship pod ni-inherit kang engine, and then si airplane ni-inherit kang engine. How about si train? Naman po siya engine, so at the same time mo inherit po siya. Okay? Ang pasabot sa inheritance sing ani man gud siya. Let's say for example, kabalo ka unsay mechanism, unsay functionality sa usa ka engine. Let's say maghimo tag member method ni engine. So mo ni engine no. Sa label lang nato nga kani engine. Okay? And kabalo ta, let's say maghimo tag method nga void unsa man method sa usa ka engine. What? Ha? Unsa man kanang vibrate, for example. No, mo vibrate ang engine, di ba? Kasi function nga mo vibrate. Okay? For example, yung ana. So, and then this is a method. Ang one good thing man good sa application sa usa ka sa inheritance, no, this is inheritance. Inheritance. Okay? One good advantage of using inheritance magod is kanang gitawag usability. Okay? So, once si car kaning tanan, once sila tanan ni inherit kang engine, automatic si car makagamit ani nga method. Automatic si ship makagamit ani nga method. Nagets ra? So there is no need for us to rewrite mao ra mag-implementation. For example, ang sulod ani nga code B, A is equals to A plus 1. Mao iyang kuan, arithmetic operation. Mao ra na. Pag mo vibrate ang sakyanan, mo gina ang iyang bali, for example, mathematical computation within sa engine. Nga ni vibrate, A, nagbutang na dito, A is equals to A plus 1. Let's say, hingana lang. And then si car na may engine, hingana po ang iyang activity. Ni-vibrate po. So, mag-rewrite pa day ka dirig, magbutang pa day ka dirig, void vibrate. Magbalik-balik na ka. This is redundant na, no? Okay? So, ato lang i-remove niyang name at ibutang din niya. So, this is car. So, this is a car. Okay? So, car, ship, and airplane, and the train. So, ingana, without using inheritance, mag-redundant kita, no? Magbalik-balik kita write o code din na, no? Magbalik-balik ka, So, mo nang hiana ka importante ang application sa inheritance. Kay na naman siya naka-write din hiya nga code, mo inherit na lang taadto kay anyways si car na may engine. Nagets ra? Mo nang na siya inheritance. That's why there is no need for us to rewrite the vibrate nga method. Kay inherit naman ta didto, automatic pwede na din ta later on makatawag og moingon din ta later on nga pwede na ta moingon dayon nga car dot vibrate. Matawag na dayon to nato nga method. Gets? Okay? Kay si car ni inherit man kang engine. So magamit na nato ni vibrate na method. Okay? And then si ship pod, no? Si ship ni inherit pod kang engine. So matawag na nato ang vibrate na method. So kaya nakapasok ang inheritance. But as to the constructor implementation, they cannot be inherited through a derived class. Ang atong gi-inherit din hiya sa engine na class is a common, observe, this is a common method. Kaya obviously, nagbutang matag, void. Constructor cannot be included, we cannot include void nga term or phrase sa pag-write nato og constructor. So, by default, no, obviously, this is a normal member function. And
since a normal member function can be carried out sa other nga mga classes nga nag-inherit ato nga class, no, nga nag-handle ato nga method. But how about we have a constructor here, engine, di ba ang constructor walay return type, so ang ana, so dili na to pwede ma-inherit si engine, dili ka pwede maingon later on nga car dot engine. Pwede ba? So automatically, this is a no-no. This is an error. Okay? Nagets na to, no? Nga term, nga line? Sige, tutuki sa ninyo. Kasing nalibog ba? Sinapon mo yung question. Excuse me, sir, pero pwede mo to i-repeat ka tong anong dili siya makuan, ang car.engine di siya makuan, work? Ansa? Katong car.engine, anong dito siya ma-work na nawa ko? Car dot engine. Asa man? Katong car. Mo-work siya kung car that vibrate? Oh, ma-work man siya sa car.vibrate, pero katong sa car.engine, anong di siya ma-work na nawa ko kadyot? Ganon dili siya mo work, it's because engine is a constructor nga method. Dili siya pwede ma-inherit padulong dinhi sa car. I mean, dili siya pwede ma-inherit sa other classes nga nag-associate adto nga class. This is a class, kaning engine, this is a class. And the class that has a constructor. And at the same time, na po siya normal member method. So since engine is a constructor, dili nimo siya pwede ma-inherit diri sa car nga class. So dili ka pwede mo ingon nga car dot engine. Dili pwede. Let's implement this thing right here sa tuang code. Okay? So let's say naghimo tag engine. And then naghimo tag public void vibrate. And then ang iyang operation is A is equals to, ma-undefine ang A. So let's provide a value. And this is int is equals to 0. And then ingon ta A is equals to 10 times 20, for example. And then, so return, requirement siya void, so di na ta mo return. Ingana lang ka-basic yung operation. Giun sa pag-implement nga nahing-ani siya, guys. Kaning car bitaw, anong ni-inherit man siya sa engine? Anong na may line from engine padulong sa car? Giun sa man na sa imong program. So ni-inherit ka. So the way for us to inherit from engine padulong sa car, mayong natag kanang gitawag ilang maabot ang time, no? Mag-spend tag day para mag-discuss tag inheritance. And then method overloading, method overriding. Ako lang gi-advance din niya kay namo gutay part nga nag-discuss ani ba? So para masabtan lang ninyo. Okay? So para ma-implement nato ni siya nga concept kani nag-arrow din hiya nga inherit man ka nga term, inherit. So si car engine inherit, si car ni inherit kang engine described by the arrow nga padulong didto. So sa ato ang program mayingon tag extends unsa man extends extends, yes, very good, extends engine. So i-copy lang gid nimo, ayaw ka misspell, ayaw ka pareho cases, no, pareho ang approach sa cases. Okay, engine. Okay, so since si car ni extend naman kang engine, okay, nagpasabot kaning class nga car at the same time part na pud niya nga method. Mura kag naingon nga kaning method nga vibrate part na pud ni siya dinhiya. Okay? Murag na invisible nga method dinhiya ba nga dili nato makita. Pero naa day dinhiya. Kay ni-extend man ka sa engine. So therefore pwede ka moingon later on nga solis car dot what? Vibrate. Gets wala. Ha?
Wala Yes, man ni. sir. Invisible ni siya ba? Wala ni siya. Okay? So since si car ni-extend naman kang engine, okay? So pwede na nato magamit ang method ni vibrate, ang method ni engine padulong kang car. So mura nang pug kag naigisulat dinhi nga vibrate. Pero no need na, no kay ni-inherit naman ga, no car extend engine, so iyaha na pud ni. So pwede na ka later on maingon nga solis car that vibrate. Okay? Na-gets? That is inheritance. Remember? Kaning nga level, kaning nga stage, aning nga course, aning nga course is purely concept lang yun, no? Sa programming, sa OOP. So, dapat na may deep understanding in terms of concept, not program implementation. Kaya wala ba nalibog? Medyo deep po ng mga concept ni Nia no, sa OOP. Diba? Diba? How about moingon ko hingani din Nia? Himo ko dire po accelerate let's say vibrate kapon squared by 2. Vibrate bali gipakusgan pa gyud no. Squared by 2. Okay? And then squared na nato din 10 times 20 squared by 2. Okay? So saan ka nato siya pag-invoke din si Kulima Mr. Kulima. Saan na to pag run ani nga method? Basically dili man siya constructor. So dili siya ma-automatically invoke. Ang saan na to pag run ana? Mr. Kulima? Uy, Mr. Kulima. Natug ni ba? Si Kuan, ang pulokyo dangan be, ang pulokyo. Kaya murag Oh, sir. tubag gini ba? Dila be? Unsa ka man pag invoke na to sa vibrate square by 2. Pupuli siya sa kwan, sir, sa vibrate. Or idugang, no? Kwan. Okay, so Idugang, pwede po, sir. solis card that idugang na to. Vibrate para natay reference, no? Kung ipambuhat niya. Okay, so yung ana. Okay, how about naa siya constructor? Okay, naa siya constructor, engine. And then nagprint na ta diri og hello world. System that out the print line ningon ta diri hello world. Mugana ba dili? Ma-invoke ba nato? Ma-inherit ba nato? Mingon ba ta diri solis card that engine? So dili pwede. This is an error, automatic. Okay? Kay mangita man siya, mag-wonder man siya. Unsa man ang dili man member ang engine sa car. Member ang engine nga method sa engine nga class. Dili siya member sa car, though ni-inherit siya sa engine. Dili niya mahimong member. Kay ang purpose sa constructor is to construct the values of its own nga class. Okay? So, ingana. This is an error. Okay. Ngayon na, constructor cannot be virtual. Okay? Dili ka pwede, later no, ato ra nang balikan. Pasabot ana, dili siya pwede mahimong interface. Dili siya pwede mahimong part sa interface. Dili nimo siya pwede makita, common makita, as to the assess, no, nga term. Pareha tong gibuhat na to, dili siya pwede mo basta-basta assess. Dili mo siya pwede mahimong virtual, na ma-define nimo nga,
mo ni part siya sa imong program. Let's say gi-describe nimo, no? Define kag prototype sa imong program para mag-draw kag software na i-deploy nimo to a certain bank, and then relating to that particular prototype, no? Dili mahimong part sa imong plan ang constructor. Dili nimo siya ma-visualize dapat nga ma-part siya sa imong visualization as to the planning stage sa imong software development. Okay? Dili siya pwede. Yan ang pasabot niya. Okay. An object with constructor or destructor cannot be used as member of a union. So as mentioned dinhi though nag-unite ang duha ka object, dili siya pwede mahimong common sa other, dili siya pwede mahimong common dinhi sa other class. So that is part. Okay? And then when a constructor is declared for a class initialization, object becomes mandatory. So pasabot. Kinsay makatubag ani hatagan ako 10 points plus 10 points sa kinsay maka-elaborate ani. Hatagan akong 10 plus 10 points sa midterm exam. Let's say ang midterm exam is of 50 items. So automatic na kay 20%. Sige daw eh. Pasabot I will give you time to think. Kani, when a constructor is declared for a class initialization, object becomes mandatory. 10 points. Sige. Mo ni akong activity karon, pa-oral. Sige, tagata mo 2 minutes. Anyone? Wala pa rin 2 minutes. So, last 1 minute. Ang constructors daw, sir, kay wala siya return nga statement. And if ever na return nga statement, ang called object niya kay ma-ignore. Ansay, dili maka pwede mangingon nga ang constructor if ever na siya return statement, di man gina pwede mahitabo. Di maka pwede mo kon if naa gani, so there are chances nga butangan nimo siya void, dili on pwede put sa return type imong gimatter based aning statement. Anyone? Miss Buna. Kani si kuan sa Bisahe be? Sa Bisahe. Plus 10 lagi na 20% na ba?
Sir, Ako galanti muhatag ko. Galanti ko muhatag og grado guys. Na yung mga platuan gani sa only ako. constructor is required for class initiation. Kuan, di ba, Kabigi sir, gila. ang Okay, constructor, di sige ba, una sir, si. Sige si Ampulokyo, Oh. sige Ampulokyo. Go ahead. Musugot mo Bale, si di ba, Ampulokyo. Sige. try lang, sir. Di ba, ang construction, Sige. sir, kay mura siya og mura gyapon siya mura siya methods ba, mura siya functions kay bali gyapon, pero wala na siya return type. Tas Mhm. kung Di nga mo initial function magid siya. magani Di sir, wala na method siya magid return siya. type. Gani sir, Uh-huh. wala na siya return type. Nga mo initialize sa imong object nga gi-instantiate mo tong necessary nga ay mandatory nga naay object kay automatic naman kipan siya nga ang object nga gamiton sa imong program. Mo ba? Libog nga ni Kuan. Okay. Mhm. Okay, sa uban daw be. Kinsa pa si Unsa to mo Ampulokyo kay ni kuan siya na siya constructor nag-initialize mo nang mandatory. Kuan, di ba? Ay saan niya na sir kanang klaro na akong explanation. Sige. Yeah, kinsa may naiklaro diha. Dapat mo una dayon mo kay para maklaim na dayon ninyo ang kay pag once mingon ako nga sakto na wala na chance ang uban. Hello. Mhm. Hello. Yes. Hello sir, kanang para sa ako lang sir, dili man nimo kanang declare ang constructor unless dili ka mag-create of object sir. Dili man nimo ma-access tong constructor unless wala to nimo gi-initialize tong object. Okay. Kay Nagtapad no ang level ninyo ang level sa tubag niyo ang Fulokyo nagtapad. Okay? Makaingon lang ko okay. Kinsa pa? Si Kuan daw manawag ako dali. Si Getes. Sino si Getes be? Sunod si Komprasyon. Miss Sir, Getes. kung mag-initialize tag constructor, sir, dili makahimo or makabuhat og object class. Kung maka-initialize ka constructor, dili na pwede makahimog class. Kung i-private nimo ang constructor, sir. Sige, think about more of your answer, no? Balik lang. Isa pa. Sir, balik ko sir. Okay, bangasan? Kanang dili man siya di ba kung ang constructor is the same di siya name sound sa kanang object, so dapat kung ma-construct ka og object is always always yun na ang constructor, so kung wala tong object dili nimo ma-access ang constructor sir, something sir, or error siya kay wala siya exist something. Oh my god. Actually, okay. Try lang ko sir. Sa mangyod, kinsa pa man? On opinion naman, sir, no? Oh, On opinion ba, yes. sir? Kasi may noon na. Jackpot, 20% automatic sa midterm. Kinsa? Ikaw? Kaysa, sir, gahuna-huna pa, sir. So I think constructor destructor lang tataman karon, and then hopefully makaklase ta ugma no moingon lang ko, chat lang ko sa inyo. So hopefully makaklase ta ugma, and then discuss na to ang encapsulation. Okay? So this time ang oras no, try na to human ang destructor. Dali ra man sa destructor. Okay, sir. Sa own opinion now, sir, about sa constructor, sir, ba? Whatever you put, whatever object you put inside gun, sir,
the constructor. If it is initialized, then it becomes mandatory, sir. Or kanang kung unsa imong gibutang dira sa constructor, sir, once makakuha na siya, anang sa panang ma-initialize lagi kanang unsa to tawagan ning other term ani. Kung unsa imong ibutang dira once nga ma ilho na siya sa ani mo class nimo or dili na siya mo kuan siya nga error para sa katong sa engine, diba? Ang kato sa class nga car dito ani mo ibutang ang constructor nimo, sir. Ang mahimo na siyang mandatory, sir, kay inside man siya, ilhon man siya, dili man siya nga outside sa kuan, outside sa union. Naman siya sa So kuan, sir. mandatory nga mag-instantiate ta. Mandatory nga mag-instantiate whenever na constructor. Yes, sir. Oh, how about walay constructor? So dili mandatory nga mag-instantiate ta atong class. Tama. Nga naman. Wala gina question nga naman. Kuan man, sir, kay giila man siya, sir. Okay, mo ni explanation niya no kani sa when a constructor is declared for a class initialization. Ayun na mag-i-bother na ninyo ning ayun na ninyo i-bother ning for class initialization. Ako ning i-read. Ano na yung focus no? Say libog-libog yung ang purpose sa constructor kanya ba? When a constructor is declared or na constructor atong class, object becomes mandatory, or shall we say we need to instantiate that class. Kung ang class na constructor, kinahanglan din nato i-instantiate gyud ang class. Pero kung ang class gani nga walay constructor, isang isa, hindi necessary na i-instantiate nimo. The question is why? Ano ba, sir? Wikipedia. Sama. Ang purpose na question, ang pasabot na question is, kung ang class gani, di ba, pwede ta magbuhat og class nga walay constructor. Pwede dili. Pwede. Di ba kaning car? Kaning car. Di ba previous code na to, di ba walay constructor? Remove. Atong i-remove, for example, wala siya constructor, tanawa. Ba siya method na same name sa iyang class? Di ba wala? So wala siya constructor. Pag wala daw constructor ang usa ka class, kaning car, walay constructor, dili daw siya necessary nga i-instantiate nimo. Pero pag naa na daw siya class, o kanang constructor, kaning nga class, object becomes mandatory. So nagpasabot, kinahanglan mo siya buhatan og at least isa ka instance. Nakuha? Yes, sir, nakuha, Ang pangutana nga no? Ay, ang constructor man, sir, ang mag-initialize sa newly created object. Lagi mo magi-purpose sa constructor. So, mandatory man siya. Nganong mandatory man, whenever wala siya, nganong mandatory man, whenever naa siya constructor. Nganong mandatory man? Share niya ang class object, sir, nga mudawat og new arguments and variables. Ansa, miss, ni no? I-prepare niya ang class object. I-prepare niya ang class object, sir, para mudawat og new arguments og variables. Ako daw, sir. Oh yes, sakto magana. Tinuod man na. It's true. Nga mo ganay purpose constructor. The question is nganong mandatorihon magid siya. Nganong kinahanglan magid siya i-require nga mag-instantiate di ka dapat kay naman gid siya constructor. Ano man? Mo na question. Ay ang tawag sa inyo ra mag-define ang constructor, i-define na nimo. Sir, ako daw. Sige, si Buna daw, gusto ko na si Miss Buna matubag. Kasing na Sir, pwede balik sa code, sir. Pwede balik sa dito sa code. Okay, balik atong itapad actually. Sige, atong kuan. Oh, sir. Right. Ay, sir, di ba?
kay sir, di ba ang sa constructor condition sir kay same dapat ang ngalan sa constructor o sa class, di ba sir? So kibali dili makata di ba pwede dili ba di mo pwede ma-access yung class sir tas so kibali kung na element diri nga ha? Sige, ako na nagtubag. Uy, Sir, ako sir. Sir, isa lang, sir. Hatag sa bigtan, sir. Hatag sa sige, bigtan. last ning kuan, last tong maningog upat si Medalia, si Carmelote, si Lala ug si Busa. Sige, si Busa una. Ay sa naitubag ni Miss Palasan. Nasa ako sa basahon ni Miss Sa akong Palasan. pagsabot, sir, kailangan mo siya. Hello? Dili Sa akong siya to pagsabot, sir, inherit na kailangan class, mo sir. siya Hindi ka naman pwede ma-inherit pag na-kuan na constructor. kailangan mo siya madungog ko, sir? Oo, mudungog, Busa. Hello? Kailangan mo siya Okay, initialize, Mr. sir, para Busa, mapakan sige. sa program. Kailangan mo siya initialize, sir, para sa Lagi ko. mo. Mo lagi purpose sa kuan constructor mo initialize siya. The question is nganong mandatory dapat siya i-instantiate pag naay constructor. Para mahibawan ang class answer, class type members. Sige, kang lala. Sa akong pag-understand sir kay parehas man jud na ang pangalan sa constructor niya og sa iyang object nya sulod sa iyang object kay na may mga kuan niya na siya mga mga variables na para ma-define sa gihatag sa pag-initial so kailangan siya og object kay kuan man para kailangan siya kailangan Magpa-ising kuan ni sa kuan. object para kung unsay gipangayon na output gikan sa pang-initialize ma-define mo print out siya gikan sa constructor na nasulod sa object na gi-kuan pa jud nagi-define pa jud sa Okay, Mr. Lala, you're explaining to me the procedure sa constructor. But the question is, nganong necessary man yun, no? Unsa yung significance? Once na si constructor, i-instantiate man yun siya. Ikaw, Mr. Alia. Kuan sir, di ba kay kung sa constructor kung nag-initialize na ka, kailangan mandatory nag-object sir. Para ma-access nimo tong nasa constructor ay mo nang kailangan kagkuan sir kaning object kay para ma-inherit nimo unsa tong nasa constructor sir. Or what? Nani? 0.6? No, kapit na, no? 60% na, no? Kapit na gito. Sir, 5. Okay na sa ako 5 sir. Di pa kung grado man. Magiging sa Ala. Carmelotes. Okay, sir. So, kuan sir, ang object sa kuan sir, ang object mahimo ra na siyang kuan man sir, wala man siya i-return value, so himuon na gid siyang mandatory kay wala na may kuan sir, return value. Magi kuan. Idritso na ikuan na gid siya. Okay, wala. Okay na to, sir? Ano sir? Sige. Gusto mga walay may Ano sir, kay kung walay object sir, dili mo dagat ang code sir, ginana sir. Actually, hello guys. Mga katong mga walay microphone, pwede ra niyo i-type inyong answer sa kilid. So, time naman ako lang i-discuss no nganong mandatory siya. Actually, Ito lang sir. nagbutang kag kuan. Okay, it's my turn now, okay? So, nagbutang kag constructor. Unsa gani purpose sa constructor? Mo construct sa imong fields. And then ang iyahang feature, iyahang capability is mo invoke siya automatically. Did you get me? Di ba? Karon, nagbutang kag constructor dinhi. For example, to this class car.
And then nagbutang ka constructor. And then wala nimo siya gi-instantiate. Let's say na kay kuan din niya int ABC sa imong program. Nga na later on sa explanation na so ano sa short definition niya tangkag int ABC. And then yung mga dere A is equals to 10, B is equals to 11, C is equals to 12. Nag-end imong program. Ang utana ko nagamit ang constructor wala. Wala. Wala, sir. Niya, nag-syntax error siya. Yes, lang. Na-invoke ba siya automatically? Wala. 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 So there is no need for us to write the constructor. Kaya wala may makapa-invoke niya. Therefore, pag naay constructor, we need to instantiate. Kaya wala may sense. Anong nagbutang mga constructor, tapos wala nimo siya wala nimo siya gihimong object. Wala may makaparan ani mura kag naghimog variable at the end of your program wala nimo siya na assess, wala na nimo nagamit. Di ba? Nagets ko ninyo? So may purpose niya. Nganong becomes mandatory kay para lang gyud ma-invoke ang constructor. Dili man siya ma-invoke kung wala instantiation. So may purpose niya, wala sense kung magbutang ka constructor pero wala sinimo siya gi-instantiate. Okay? So move on. I hope na inyo itong Sa'yo naman ay unta na pag-explain. wala siya sense. No? Invoke automatically man. So, wala may laing makapa-invoke niya, kundi kadto ra mang instantiation nga term. Di ba? Car, Alicia's car is equals to new car. Moro may makapa-invoke atong constructor. Pero wala gani kay hing-adto, dili nimo necessary nga mag-instantiate pa ka, dili na necessary. Okay? Pareho ani, nahuman atong program ganina tanawa ha. Tanawa atong program. Taas kay niya atong program no. Unsa may walay purpose ani? Pangitado ninyo, unsay walay purpose nga program? Katong nasa ubos niya na kuan, katong Int sir, wala nagamit. Kanang solidcar.engine, sir. Kana mga public void sir nga nakakuha ra. Way nagkaagdo gihapon na sir. Ang walay pulos ani guys, mao ni kaning engine nga constructor. Pangitado ninyo nag-initialize ba ta nag-instantiate ba tag engine diri wala? Wala sir. Therefore dili na ni necessary ibutang. Dili man siya dili man to ma-invoke, di ba? Dili ba to ma-invoke? Nagets ko ninyo? Oh. Dili man siya ma-invoke kay wala man nimo siya gi-instantiate diri Car man atong gi-instantiate na car. So ang ma-invoke automatically katong car nga constructor. Ang sa engine wala. Mura tag naghimo-himo dirig method nga walay pulos. Nagets ninyo? Yes, sir. Pag magbutang kag constructor dia automatic kinahanglan nimo siya i-instantiate. XX is equals to new engine. Automatic ma-invoke na dahil ni. Okay, so I hope review lang ninyo ang video kung nalibog mo, okay? So padayon ta. So I hope mahuman na tong kuan. Okay. So ako lang i-undo kay pangit na tanawon. So okay, parameterized constructor, it may be necessary. Gilang naman mga kuan sa other lecture discussions na to. Oral gihapon ko, bantay-bantay lang gid mo. Pwede mo mag-advance no para wow, bantay lang gid 20% ni Sir Sharo din ako makuha, nag-advance go. So it may be necessary to list various data elements of different objects with different values when they are created. Necessary pud nimo siya kinahanglan i-invoke no? Pre ani, na-invoke din nato tanan no kabantay mo ang owner, ang color, ang model ug ang wheel. Kay nag-initialize man ta no, member niya. Pati pud ang mga member nga mga methods. Okay? And then this is achieved by passing arguments to the constructor function
when the objects are created. So sa constructor function, no, nagpasa gitag value, no, when they are created, okay? When they are created, when we created the car class, the object class, we at the same time give value for our constructor, na diriya, no, yung receive. And then the constructor that can take arguments are all parameterized. So constructor in Java permits to use more than one constructor in a single class. So that's what we did. No, we gave. So that is called constructor overloading. Multiple classes, multiple constructor methods having the same name with different different inputs or parameters, different parameter types, numbers of parameters, nag-differ ana. Okay, so destructor. Unsa din in destructor? It is other concept of object-oriented programming. So anyways, di man ko magpagamit og constructor. Ato lang hatagan og idea unsa po destructor. Di man ko magpagamit og destructor dayo pasabot. Dili man ko magpagamit og destructor sa program ninyo. No? And actually, pwede na din yun ninyo tuman. Ako lang i-state dire kay part mong put siya sa inyong course. Okay? So other concept of object-oriented. So this is another concept aside from constructor, which is to construct. Napuday ka nang gitawag mo destruct. Mo wala, no? Mo erase. Na ay mo write, na ay which is constructor, and then napoy mo erase. So constructor are called when the object is created. Ma-invoke automatically whenever instantiate nimo. Kanos aman nga time naka-create tag object, whenever we instantiate, no, we create instance to that object. So there is object automatically. And ma-invoke dayon ang constructors. They are created. Ang destructor, they are called when the object is erased. Let's say for example, we matter most the efficiency of our program. Pila ka bits, no? Pila ka millions of bits ang iyang nagamit sa imuhang random access memory, no? Pila iyang na occupy. Importante na mag-matter na sa ato as software developer. So we need to matter that one. For example, nani mga objects, let's say for example nodes, and yet nikuha siya og space sa imuhang RAM. Let's say katong nga node, katong nga object, na siya mga pila ka, for example, let's say na siya 200 ka variables within niya katong nga object. Sa ato upat lang, no, katong sa car na siya upat ka fields. Or how about mo nimo 50 ka variables? Kay kinahanglan gyud nimo 50. So once mag-create na kag multiple ato nga object, multiple cars, and then na siya 50 ka variables, wow, itimbog ata sa imong program, no? No, did you get me? Itimbog ata sa imong program, inig-run. Gaan siya, inig-compile. Pero during running, for example, sa imong ATM machine, ikaw nag-develop ana, and ang imong approach sa imong program, wala kay destructor. Pag run sa imong program, daghan na kayo nag-access ba? Within that day, daghan kayo nag-transact. So daghan kay nodes nga nagamit, and yet wala nimo gi-erase ang uban nga nodes nga wala na nagamit. Nara gihapon siya dito, nagstay sa RAM. Wala nimo siya distract. So ang tendency, loading ang imong system. And maka-affect na sa performance, sa feedback sa customer, and eventually feedback sa client sa imuha. So nagpa-develop atong system. A multi-million system, and then yet ning adto ang performance which is pangit kayo, no? So there is a way we remove junks on our RAM. And the way for us to remove junks is through destructor. So di man ta mo develop diri og mga large systems, large software, so dili ko magpagamit og destructor. No? Okay, objects are destructed to not fill up the RAM with junk, with mga useless nga mga usage sa imuhang RAM. Java is a garbage collected language. You cannot predict when or even if an object will be destroyed. Mao to nga case, no? For example, ikaw nag-program, static imuhang pag-define sa imong program mo. During the time nga nag-coding ka, and once na-deploy na to nga program, running na imong ATM machine.
during transaction nag-create og mga daghan nga nodes based ra pod sa transaction nga na-made atong adlaw, nga na-make atong adlaw. So ang tendency during runtime, no, nahitabo to. Therefore unpredictable. Ikaw programmer, ma-predict din nimo pilay customer nimo ang adlaw. Ikaw nga tag-iya atong nga business, for example, ikaw tag-iya atong nga business. Tag-iya sa DBP nga ma-predict din nimo. No? Ma-predict nimo mga percentage lang sa imong prediction, probability lang, no? Percentage lang sa probability, pero dili perfect. So it relates to this statement no nga Java is a garbage collected language. You cannot predict when an object will be destroyed. Hindi mo ma-predict na, for example, money nag-transact, mo-transact pa man ni siya after mahuman ang iyang mo balik pa ba siya? Kay dili na ko ni-erase na object. So dili nimo na siya ma-predict when and if he use that object. So hinga naman ang cases, no, ang scenario sa real world application. Therefore mag-need ta og destructor na maka-collect adto nga mga garbage. Ma-predict niya nga okay, wala man ni gamit, no? Mora na siya kuan ba life object sustainable object na siya. Sana kanang self-sustainable object na siya. No? Kaya na niya on her own. So therefore there are no destructor, but there are no destructor in Java, but somehow sa C++, hinganion ang destructor sa C++. May naka-demo. So, mo na iyang constructor, no? Same name po sa iyang class demo. And then nasa destructor nga demo. Same name, but nasa unsa ni nga symbol? Curly dash. Unsa ni nga symbol? So, nahingani nga symbol, no? So, demo. So, this is a destructor. Sa Java, pwede siya. Java provides a facility of garbage collection. It is used to delete objects in your memory. The use of finalize. Okay? Mogamit kag finalize nga method. So, payani class demo, and then protected, no? Ang tawag siya protected. Dili siya pwede i-assess, no, outside sa other package and other classes. So, even deeper pa siya sa private. Protected void finalize. Goodbye. So, automatic nag-end na to nga object. Pag instantiate nimo, no mo print na ni siya. Okay? And then Java virtual machine performs garbage collection. Finalize code by the garbage collector on an object when garbage collection determines that there are no more reference to that object. Ma-determine na niya during sa pag-run sa imong program. Ma-detect na Java virtual machine. Si Java virtual machine, no, nag-exist siya during sa after sa installation sa Java technology, and ang iyahang i-carry out is katong i-trace niya ang errors during runtime, no? Runtime na term means during nag-run imong program. No, kaya niya i-detect nga, for example, imuhang gi-define int A. And then later on, ningon ka, give me an age. Pero ang gi-type sa user is gi-type niya sentence yun, 21. Ana gid siya, double word, 21. Dili siya katong number. Gusto niya nga to gid ang age. So, unsa man ma-carry out, automatic mag-error imong ATM machine. How about nahinga nga transaction mo input sa iyang age? So, automatic mag-error imong, so ma-carry out na ni Java virtual machine. So, nalang kay mga ipang-add up nga mga programming such as try catch, add na nimo og finalize, no, which is mo destruct, no? During runtime. Ma-detect to niya during runtime na, oy, wala may purpose ning object. So, ang mahitabo sa imong program, there will be objects na ma-delete. Kay wala naman to siya, junk naman to siya. No, nag-cause na siya junk sa imong memory. So, diliton to niya. Mahitabo, efficient imong program. Gaan siya, no? Okay? So, any more questions? So, okay. Later na ng encapsulation no, sa next na to ng topic. Katul na ako sila ako. Sir, katong sa unsa man pag-implement sa kwan kung sa isa ka program sa kanang finalize,
Walang kay Mo ko. lagi to. Mo man yang gihatag dinhi Kaya on the what I believe wala ni siya do. Somewhere hidden ni siya sa imuhang development kit. Mo na ako ang natanaw, but alam mo ka bother ani di man po kaya na to magamit ani. Sige, I sir. believe sa Python na siya. Nga na, ma-detect na, butang na kag protected void finalize. Okay, so other questions? So sir, kana dahil so kining gamit aning destructor sir, kuan na ni siya. Bali i-delete to niya tong last niya mga previous mga data, then ang iharang i-collect kana ra mga new data. Ang iyang i-collect? Yes sir, like kuan sir ba sir, mag-input ka sir. Then nana siya yung naka-save nga data. Then kay existing naman to, then mag-add up ka. So anam mo niya ganang tanggal niya sir ba? Like ana sir? Para sana sa dula sir ba? Si Java Virtual Machine, ingani man ang case, si Java Virtual Machine, kabalo siya pila ka lines of code imong giparan. Di ba? For example, sa imong ATM machine, kabalo siya nga, for example, sa imong ATM machine, ikaw nag-program ana. Kabalo si Java Virtual Machine nga, kabalo siya nga, there are 5,000 lines of code para adto nga software. Kabalo siya. Okay? So, ang mahitabo, inigran sa imong program, nag-create siya mga object. Pagkakita niya itong object, makasabot si Java Virtual Machine. Nga naka-write si Java Virtual. Makabalo siya nga, at the end ani nga program, wala na may nag-reference, wala na may nag-associate adto nga mga nga code. Ato nga object ba? Pre anyo? Kaning car, nag-create na niya. Car, and then let's say atong i-call na to si accelerate, mo na reference. So ato makita nga kani nga object diri taman ang iyang life. Ayang lifetime ba? Diri taman. But after na dinhi wala na siya buhaton, di ba? Wala na purpose to. Kay imong gipambuhat na lang diri na sa lahi na pud nga object. Ano ba? So ang tendency wala na siya gamit. Nag-cause lang ni siya temporary open space para sa kaning variable na to niya ma-detect. Again, Java is a garbage collected nga garbage collection nga Java is a garbage collected language. So, built-in na sa Java. Pag mag-install kag Java, ma-detect na niya nga wala na ni purpose. Kaya nga kabalo man si Java Virtual Machine sa imong entire code. So, pag abot diri nga line, pagbasa ni JVM nga pag abot diri nga line, na-predict na niya nga wala na gamit nimo diri wala na gamit tong nga object. So, ang mahitabo, iya na itong itawgon si garbage collection nga function or si finalize. Tawgon na ito ni automatic. Okay, delete ta ni. Wala na naman yung purpose. Okay? So, ma-free na tong space dito sa RAM. No? Nagets ba? Ingana, ano? Okay? Okay. So, narabay mga kuan karon no, devices nato nga limited lang ang space sa ato ang cache. No? Ang cache, memory na siya magamit during sa while garan atong program. Consume na siya memory. O kung dili na kaya sa imong cache mo nang loading na imong program. Loading na ang mga software nga atong gamiton. Kanang parehanang for example kanang sa ato ang cellphone. Di ba matingala ka nganong kay internet ay mangingani nga cases na ingani namo ko internet pero nganong dili man mo update ang ako ang Facebook nga app. Sige kag scroll balik-balik raman akong nakita nga naong ni kuan ni Nonan ni pag sige na mo kita sa mga post ni Nonan balik-balik ba ganahan mo tungod kay puno na ang cache
no? Dili efficient pud pagka-program. No, daghan siya gi-consume ng memory. So dapat ma-identify na niya unsa tong mga walay gamit. Iyan atong deleton. Kay maka-cause mo siya trouble sa imong memory. And maabot pa gyud eventually maka-cause pa gyud siya trouble sa user. Yes, user. Mo trouble na din sa imong application, di na mo run og based sa imong expected nga kuan niya functionality, di na mo gana kay wa di puno na iyang memory. So importante po na mga junk iyan atong dapat deleton, mga junk sa memory. So ingana ka importante ang destructor. Okay? Questions? Sige, ako nang i-send sa inyo ang code. Okay, later no, pag i-attach na ako na siyang i-save, butang ako sa YouTube video, butang sa LMS, i-attach ko na kung appeal ang code. Kanya itong gibuhat. Okay, para may mong reference po ninyo, no? Okay? Sir, excuse me sir, katong mga slides sir nasa LMS na sir. Oh, yes. Yes. Atong mga slide, sige ako i-attach ko day. Sige, salamat. Sige. Thank you sir. Any more questions? So for your attendance, type lang ninyo no ang inyong katong ano same nga po ng combination do. Or section, okay, your family name, given name, and then section. I-dash lang ha. Ara. Sige, type na before mo leave. You can now go. Salamat sa inyong time. Sir. Yes, Carmelotes. Pwede i-kuan sir, i-attach ko na din dito ano yung mga recorded nga mga videos na to sir daya sa Google Meet sir sa kuan. Yes, Sa gahapon LMS, sir, katong video na to. Yes, katong video na to gahapon ako nang gi-attach. Okay, stop na to ni Deng. Record ko. Katong video na to gahapon